Mamaya. Wala ko'y kuon. Ganahan ng tako niya, wako kadala. Sige, our journey starts now. Hi guys. We're going to BUSAY CAVE. Yeah. This is just a random video because we don't know what we go through. So para mag-trekking sa amin. Mag-trekking sa amin to the likod ko, no? Sa mong tour kay si RJ. Sige. Nadya, alam mo po sinig. Ano ko? Inigbalik. Sa tubig. Oh my God. Oh. Umisinina, G. Ayan kay further as in. Anak ka diha? So nice guys. View, daghan kay oxygen guys. So ginhawa sa taga kadiyos kay. Mag nakalitan di guys. Nakalitan di sa saka. Always sa tanong mo eh. The sky is power. The sky is power. Nagana sa SR. Nice ka ginhawa. Pataas sa ginhawa. Ay! Pagkamay stiyan. Siya rin kamay. The place where we gotta go down to the deep char English. Hi. So struggle is real. So adventure karong adlaw. Yes po. Oh. Lagi niya. Ganito din ang dahon. Yung anak ka. Struggle. Ay, nako. For the sake of the laag, guys. Laga wonders. Laag wonders. What is that, though? Bitabi po. Ay, okay, nagmabasa. Maugar kita rin dahil. Kasi naman ni pisa. Mayroon dito atong aspect karong adlaw is na bagay sa laag ko itong adlaw na. Ikaw mamaya akong gibidiwan na dili ako. So ka-peaceful sa lugar. So, uy, Jay, pwede na tamakuan. Basig di ta kasabaan. Tabi-tabi po. Dili kuyaw. So kuyaw na kuya, binako kita kag dilingon nato. Huy. So guys, this is the place sa likod sa katodong no, likod no. Kuan, gawsanan sa BUSAY CAVE. So gawsanan sa BUSAY CAVE po. So dami karon diri sa BUSAY CAVE ni siya ang let's go sa gamay-gamay. Ara sa lingkod ari sir. So yan, hayag kay siya lang taon sa akong cellphone. Oh my God, lalum-lalum man di ay. So nadiri gagikan ang tubig sa tarang mualbual guys. Kita man na tubo. So tubo jud siya. So igabot ito pwede ngit-ngita dong. Na ay mga stalactite ba usay tawag ano yung mga kada mga rocks formation. Sige, sa pictorial is real. Sige, sige, demanding pa kaayo sa iyang photographer o photographer be like. Guys, welcome back to the channel. So nata there's a cave. Tabi-tabi po. So nagnaog na mi sa karon guys. Hinay lang.
Di ra delikado dong. Ah. Ang delikado, kani matagal itong cellphone. Di ara na ta magkilid sa mamidpid pero tas dalan-dalan. As kilid-kilid. Masig lalom na inig kuan dito ha. Back out na lang ko oy. Uy, kangit ni. Kari nakagig. So, ngit-ngit ka siya diri sa sulod. Pero hapit na mi sa gawas, guys. Di makita ang nasa sulod kaya tingit-ngit. Pero my goodness. Kakuan sa bigbitin, my goodness. Buwan nasipit ang baba ni Sir R. So, nanamisa. Ay, my goodness, success. Nanamisa. Ha? So, nanamisa, kuana, nanamisa. Brand. Ha? Lalong? Sige, sige. So, pabalongon sa rin natin. Wow. Mulat lang good. Okay, mubalik na miss sa muang agi. They are there. They are there. Little pony is so pretty, so pretty. The pony, it's so pretty. Ding, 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 ding. Kagwapa niya. So pretty naman this girl, oy. There are too many horses in here. This, kagwapo. Kagwapo. Ara, mga gwapo. Video. Hi guys. We are here at the farm of horses. Bakit kayo nag-aaway dalawa? Cute kayo. Hello. Pwede na. Taas na kay kagbangs. Natabunan na imuhang mata. Lucky. Look at you. Kanilang tulo babae. Look at you. Sila tulo babae. Bakit na ba kanis sila mamatid jud ay? Ay, ka pretty, oy. Pretty. Iya magukan una kong kuan. So pretty. Isog sa dito. ESKAPO VERDE. Sorry, no dogs allowed. No dogs allowed. What's our new destination for the day? Oh, this is the area. Sige, unahan pa din. Tawag siya og ESKAPO VERDE. ESKAPO means escape and verde means grain. So in English, this is escape grain. It's ako ara po na ang kaugalingong translation ha mga These are my bodyguards today. Hilason lagi ay. Bati man gud ang sky, wala siya yung clouds ba, wala nagpundok-pundok, nag-usa, Manaw aksa daw mi, kagipang Tom Jones ang people. Nindot diri sa kay ngano na yung mga kahoy ba? Yes. True.
Gi ka una dong. Mawala ang pictorial and everything. Pero guys, mga basa pa taw ning mga tawanan. Oh, diba? Di na mawala ang pictorial and everything for the day. Ako, G.